ng klase kay kano? Unsang oras na? Wa ka kauli gabi, alaw na nas hapon. Ha? Hindi sudan. No! Ano ko dire? Ingana nagyug ka? Magsige na lang ka ana. Ako na po sala. Patsil, ragani ito dire. Bulong pa lang sa rata makapatsil. Chill? Kuya mo gusto chill. 24 hours. Asa mo sweldo? Oh? Unsa ni? 50 ra? Ay, gira na 50. Kaya di ka kabog. 500 wa kay 50. Bullshit. Kabagagyog nawong nimo no? Ingon ka overtime? Overtime day ka dire, pistiha ka? Saan taman na? Ora magod na. Lugi na ang kumpanya manggod. Wa man gani ka nahatag bisag usa ka sachet nga gatas man lang para sa bata. Hatag manggod ko. Halos Last week, last week? Unsay imong pagtusa tong anak? Kas-ara mo kausos ka semana? hatag manggod ko. Yan, nabi ako hulat rawag mauli ko. Di mo kakasabot good. Ako pa di kasabot. Wa man gani ka kahugas aning lubot sa anak nimo? Wa man gani ka pangpalit og diaper man lang sa bata? Lantawa, puno na nigtai. Kay wa man ni may lisi gabi. Lantawa. Lantawa.